maugyod ni Murag Lisod. Buutan kay Dagway, pero pag other days, wakay sunan, naggawas ng arites. Kaya na ba na arites ninyo nga itom, nga murag bangagan ng inyong dalungan? Maka na bang mu-expand -mu -mu pa, ana? Ang kung ano man yung adventista, manunta ni mga batana eh? ni. O ganahan po mo, anang, anak, bitaw inyuhang mga kwintas-kwintas nga, dagko kay nga murag na inaong sa bungo, bitaw diha, dahil nag na mga, unsana? Kana common gid na sa mga batan mo na we are reminded what character you have shown to your friends. Unsa nga karakter inyong gipakita sa inyong isig ka uh, batan-on? Kung magdulag basketball basik handa yon makisumbagay. Ma'am gisiko manggugumam. Oh. Pero giingnan ta be wise mga batan-on, be wise, no? Christ's life is a life attached to Christ, no? Ang kinabuhi, ang Christian life, makaigsunan, is a life attached to Christ. Kinsagali atong awaton, in all our ways, in all our, unsa man habits, makaigsunan, parihagin unta ta sa ginoo. Ang iyang pagkamik, ang iyang pagkamalumo, ang iyang pagkamaluluyon, I hope nga, kundili man ganita makapariha sa ginoo, we are trying to be like God. Proverbs 4.23 na, 4.23 nagaingon, Be careful how your life is shaped by your thoughts. Ako ni Agi po kung pagkabatanon on ba ko sa pressure sa kinabuhi. Kabalo ko sa pressure sa mga batanon. I have friends nga dili mga Adventist. Labi na kay na eskwela man uh, non-Adventist institution. Public school. Daghan kayo din ha. Ang normal nila is not normal sa ito nga mga Christians. Inom lang good kay gamay na ni. But I tell it to my friends. Wala batan-on or akong barkada nga nakapainom na ko o alkohol. Usahay, when you are in a peer pressure, tungod sa mga pressure sa friends, kasi gig, doot-doot, kasi gig lang good. Kung ano naman, hindi eh, naman ni eh makahubog. Muinom na lang ta kay naikog na kayo taog na na tanga kita na lagi hunat, nga wala ning But I tell you mga batanon, giing nanta sa Proverbs 4.23, be, be, careful how you think your life is shaped by your thoughts. Ang ato ang akumpitang prayer every, day mga batanon sa during that time sa pariapa kunyog edad, ginoong Maka say no lang yun unta ko sa peer pressure makasay no lang unta ko sa mga unsaman, mga butang nga temptation nga naa sa akong palibot, no? Lisod kaya na siya isay no if unsaman ang mo musulay nimo imong close friend, ang musulay nimo imong mga barkada. But we should remember makaigsunan living in the light of God, we should be careful with our character. Number two, competency, no? din ha sa verse 16 nagaingon but be an extra miler and ability or skill. Unsa man atong skill mga nga naa nato, unsa man ang ato ang talento nga naa nato. Verse 16 nagaingon, make good use of every opportunity you have because these are evil days. Nakita nato mga na naa sa Facebook. Uy, naa na may pwede naman ikasal ang laki to lucky. Naa na Church nga nagdawat nga mukasal o laki laki pasabot bayot o laki ug daghan kay nagpakasal sa Facebook makita na ako burag every month burag gamay ra isa magpakasal Mauna siya mga dili normal sa una but it become normal nowadays because these days are evil days no Ephesians 6:11 nga put on all the armor that God gives you so that you will be able to stand up against the evil tricks kaniday mga butang mga kainsunan nga naa sa palibot temptation it's just an evil tricks sa mga batan-on sa mga kolehiyo ang ang evil tricks anak, kanang makauyab ka dayon mag ang Ka, kasu, kasulay ko sa una makaigsuna na ka-boardmate ko dia sa Misamis University nga unsa po to akong boardmate nga naaman siya uyab Unya uy, ako kay maapil kong mas amikos Merkulis musimba tinga lamang ko kami namang doon sa room tingala lamang ko inig abot na ko gikag mas amikos na simba uy ngit-ngit kaayo ang amo ang room nga alas 8 alas 8 midya, alas 9 pa man Natingala na lang ako, hinhinay po kong sulod, kay oy natulog na akong boardmate, natulog na. Tingala mo ko siya ka istorya. Uy, gidala man din niya iyang uyab sa among kwarto, mga kaigsunan. Uy, ya, kung kamo, ako, makatulog pa mo, anak. Ako, naman ko din sa maniyan, tapad. Uy, pagkaugma, anak, kay, tingala naman ko sa akong lamisa, kay naanang may bulalo. Itagaan mo kong bulalo, pagkaon to. Itagaan kong fried chicken. O i ko, para di ko masaba. Kaya ang iya na yung uyab, inigkadlawon, mong gawas rapod. Pero inigkagabi, idin ha, musulod sulod sa among kwarto. Huwag yun ko nakaagwanta, makaigsonan. kaigsunan. E, Isa ka, Merkulis, anak. Kabalo man siya nga, basta Merkulis, mag simba kong mas amikos. Mo opo, isulod, anak niya sa among kwarto. Kaya wala man ko din ha, Gikag alas 6 to alas otso, alas 9, musunod siya sa akong kwarto. Pag isa kagabi na Wednesday evening, ngit-ngit naman po na ng amuhang. Ayaw ninyo yung sunda ha, ning, ning ni eh, ninyo ning sundon. Musaba ako ninyo, kay para makabalo mo, unsa po na akong gibati. At tingala ko, ngit-ngit naman po kwarto, alas otso midya naman po. Alas otso midya paman. Ang e kunaan na po di Kauban. Ako kaagwanta mga batanon. Ning hilak ko dito sa gawas ramus sa among sala sa among bordeo, sige kong hilak. Ningun akong ubang boardmate sa laing nga room, na unsa di ka, nga man ka nga gahilak. Kanya, unsa on man ani mo pag ang gitagaan man kag chicken joy, pagka ugma, na apay bulalo. Din ang snack, apilon nyo kong palit, ang halo Kung maayaw mo, kaya ni sila mo bribe, uy, pero wak na gyo ko kaagwanta mga kaigsunan. Ako giyong gisumbong sa among landlady. Pero pila ka bulan, anak, graduation na. Graduation na. Ang mama sa final exam, ni Anha Adira, amot na istorya na ba ni Naku, ninyo, pero ako na lang ibalik. Nagdala dira ni ana sa among boarding house ning og mauni mauni boarding house ni Marisa Ingko, ko oi oh, mauni boarding house roommate me ingon siya ning anhi mang good kay nagdala ko sa kwarta kay para makatek akong anak og final exam na maligya pa manggugod dito sa kapatagan day kay akong trabaho mamaligya sa mercado. Sa akong utan sa merkado sa kung una una nay ang imuhang anak nay nagdulog-dulog sa uyab nay wala ning eskwela Sakit kayo akong heart mga kaigsunan nga inana ang panghitabo. That was 20 years ago. Tw 25 years ago. How much more karon? Kamu mga bata noon ha. Pila na istorya mga kaigsunan may abot ng panahon nga we are about to graduate. O kato akong roommate mga kaigsunan, akong roomie. Atingala At na lang man mi, wa na ning anha, kay naburos na di na ay. Ang paningkamot sa ginikanan o pamaligya in tawon o unsaman. Utan dito sa kapatagan. Iyang anak, gadugdulog na sa uya, buwak pag yun katiwas o eskwela. Usahay mga batan-on atong decisions, sa atong kinabuhi, we are unsa man. More sa feelings, more sa emotion, nahigugma, niya, uy, at, at, na higugma, magod niya. oy, ak, na, na, ak, ak, ko kahuman. ak, ak, We should always remember makaigsuna ng atong ginikanan nga unsaman, man nagsakripisyo diri kanato. Put on all the armor of God that God's give you so that you'll be able to stand up against the evil tricks. Nay usa ka story makaigsuna na mo na na mo, ani. Nay usa ka air, <coughs> airplane cleaner. Sige siya glimpyo sa airplane iniig dili na mularga ang eroplano. Ang iyang trabaho is maglimpyo, maglimpyo. Pagsulod niya sa cabin mga kaigsunan, nga naa didto ang tig ang, ang, ang lugar sa pilot. Ingon sa ako ning limpyuhan kay diri ra ang mga pilot maglingkod, diri ra ang importante kay nga lugar sa pilot. Nakakita man siya'g libro dito. Ingon siya, uy, naalagi libro din eh. Ang libro, nagaingon, How to Fly an Airplane for Beginners. Uy, na ay. Libro din nga unsaon paglupad sa aeroplano for beginners. E, In utanaw mo tanaw, kakuani no, unsaon paglupad sa aeroplano. Sa first page na gaingon, to start an engine, press the red button. Ay, para di ay kuno andar ang aeroplano, i-press lang daw ang red button. So, iyang gihin mo makaigsunan, iyang gituslok ang kulanga button mga kaigsunan. Uy, tuod man mga kahigalaan o mga batan, unan Uy. Ni Unsa ni Ning Ni andar. Ni andar ang ilo plano isa saktong ingon sa libro. Press the red button. Ingon siya. Hala, pagkanindot ba dayani? Mga orang manda ini guide para paglarga sa aeroplano. Ning turn na siya sa next page. Ang nagaingon dito. To get the airplane moving, press the blue button. Aside nga naon ang airplane, kung gusto nimo nga ipalihok, tuslokon lang daw kuno ang blue pila na istorya mo kay iya gituslok ang blow up ning lihok ang maong eroplano according sa story din he ingon siya so he did it and the airplane starting moving in an amazing speed uy ning hinahinay naman og lihok mga batanon <laughs> nakulatan ko gamay hinahinay na siya lihok og paglihok makaigsunan ingon siya ako po ning paluparon dili pud pwede nga mo mulihok lang ni so ning turn siya sa Third page. Ayun na dito. To let the airplane fly, press the green button. Unsa to gikan sa red na blue karoon na himong green para mo lupad ang maong aeroplano. So he did, and he was so excited because the airplane started to fly. Na, ning lupad na gyud Nalipay ka siya kay eroplano ning lupad. Imagine na ang igo siya tiglimpyo niya nakapalupad siya eroplano and he was so excited 20 minutes of flying and he wanted to land. Ingon sa burag dugay na mangko di 20 minutes na ko din ni. Ay mo na ko mo landing nako. And he turned to fourth page. Kung nagaingon sa fourth page, makaigsunan. To be able to land the plane, na ang instruction. Please purchase volume 2 at the nearest bookstore. Agoy kay kung para daw kuno mahunong ang eroplano, you have to purchase the volume 2 at the nearest bookstore. Nakalansya wala. Wala mga batan never attempt anything without complete information and half education is not only dangerous but destructive. Akong gusto emphasize sa mga batanon, sa inyong pagkabatanon, usahay, grabe kay taka eager, grabe kay taka dasig, but you have to equip yourself first. Spiritually nga bahin, kinahanglan magtuon, kung tagaag bahin magtuon. Kay half education is also dangerous. Kana bitang musugod lang ta din ha, maingon ta sa ato, huy, ma maimperno gyud ka kay taong kag baboy. We have to saman find ways nga maka maka share ta sa gospel nga unsaman, man nga dili masakitan atong mga amiga dili ta makuratan makuratan makadungog sa unsaman sa pulong sa Ginoo because we are already equipped number three, makaigsoonan this is the last C is consecration verse 17 nagaingon then don't be fools but try to find out what the Lord wants you to do. No, we have to sanctify ourselves to the Lord. Isaiah 41:1 nagayon. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Sa atong kinabuhi makaisunan atong evaluate atong self. We have to pray to God, consecrate and meditate on God's word. Gino unsa mga imong plano nako? Unsa mga good kurso ang imong ipakuha nako? Gusto mong komutabang ng tawo? Ah, nursing. Pwede ka makatabang o tao, nursing, kay kung na ay magdaot, pwede mo ka free clinic, o kung sa bana. hala gusto mong ko magwali, gusto mong ko sige magsang, mag, mag preach, mag pastor, no? Gusto mong ko nga makatabang sa mga bata, magtudlong story o mag teacher. But you have to consecrate yourself to God. Every decision that you're going to make, you tell it to the Lord. No? Ginoo ka ng wala biya kami kwarta ginoo ay pero unsa magikurso para ni para nako ginoo nga makatabang ko sa imong buluhaton no in anak makaigsunan you have to consecrate and sanctify ourselves to god last story makaigsunan ang boto inyo na ba na dongga nay usa ka batan-on nga mahilig siya magbasa og libro ingon siya nga magbasa og libro para mahimo gyud unsa man knowledgeable sige siya ang hobby is to read books Niabot ang adlaw makaisunan pagbasa niya sa libro kay bati man ang libro nga iyang nabasa in siya dili man ang libro oy kay para sa, sa, movie ba naay mga movie nga dili interesting very boring pagbasa niya sa libro makaisunan in siya this book is very boring and i found it very boring ako sa ning isit aside dili sa rin ako tiwason ug kato nga batan-on mga kay galaan na menu siya Niabot ang panahon nga naminyo siya. Dayon iyang collection of books, iyang gidalag yapon sa ilang panimalay, kauban sa iyang bana. One day, katong iyang libro nga una niyang nabasa, nga i-found niya very boring, nabkitan man niya. Pagtanaw niya mo